Straight to the point. Now, ato tagag pagtagad mahigala kay kining maong ni duwa sa kasino, kini ni ang pagduwa niya dito, siyempre ka nagumuduwa ka mga kaigalaan, doon ay mo daog ka ginagmay, doon na kay mapilde ka ginagmay, uman gani, dinagko na gani pagkapilde, ni sure siya dito. So, ato sa mga higala na, mga lakaw niya, o sa hapit sa dito, posta mga higala, inana, no? Dapat panahon nga daog siya ginagmay, okay naman, may problema. Karon pag unsa bang hitabo ang mga kaigalaan niya, padung na to sa sinulog. Padung sa sinulog. Pag kuha na sa slot machine, tekanas mga tao dito sa kuha nga, tapukan sa mga kaigalaan kay daog ligod, apil po kalipay sa, siyempre, lipay, kaya daog ligod. Nya, ang uban po nga mga tao dito sa kasino, lipay po kapil kay, ayay, nagitay kuha na ni, nagitay balatoan ni ron. Unya, siya mga higalangan ni daog, okay na. Nya, kuha nang iyang ID, asam to imong ID, kumplito na, nya, na. Pagkahuman, giingan siya nga, nakaisakyanan. So, wala ko sakyanan na ba? Pero, sisiyan sila, nakaisakyanan. Iyang gitawgan niyang uyuan, nga, naisakyanan ni Store, ari dili, kidaog ta. Ang iyang uyuan pa mahigap, dadali, katog lang magkag 4.2 million. Di man, mahimo og magdakag 4.2 million, sakay na kag, kuhan lang ka. Labi, pag mag-jeep ka di, pwede, oy. Baka mag-taxi baka kada mas may na nakisakyanan, so iyang gitawgan niyang uyuan na ari diretso kay di ay daog. So niadto iyang uyuan nga nagdag sa kanan. Sa bataw-taod mahigala miingon man nga, uy, unsa ba din imong daog, dili ma-release nato nimo daog kay ko aman din ban man di kas kasino, Wa gaba. Ang ato ba ning klarohon mga kaigalaan ba nga nganong nabahan man daog na siya mahigalag 4.2 million, mao pay pag-ingon nga nabahan siya. Nga kadaghan naman sa sudsud mga higalag kasino, dire mga kaigalaan sa Fuente, dito sa Lahog, kanang Kasino Pilipino sa Lahog. Sige lang sagsod. O sa Mactan pa. Wa may ban. Nga karon nga daog, napildi naman gani sa mahigalag kadaghan. Okay ra, og mapildi ka, okay way ban, unya mo daog ka ban? Asa man ang katarungan ang napita, kung mauhon ay mga sukit tig paminaw. Kaya ko na ipakita ko na yung katong paggawa sa slot machine, namato na to. Ang atong picture, kana kini ang later ni katong usa kana mo ni pwede ba ma-zoom in zoom ko no ikuan to kini ni ang kini pwede ba ni ma-kuan pa niya na 4.252 254 so 4,252,254 pesos. Ano ug mga security guards dito uban pa mga kuan dito doon na yay sag tagaan na sag ginagmay mahigala diha karon nga kuan ni store bisa ka nang bungkig na mga higala o balato na, pinalipayan na sa mga tao dito. Okay na tanan. Ikuha ng iyang kuhan. Naman to usa katong ang iyang ID. Naman to iyang ID diya. Katong usa ka picture dong. Asa man to usa ka picture. Katong usa. Kana mo na ang naay ID. O to iyang ID. Nasa ubos. Mo na imong ID sa ubos no? Kana yay pangayan sa ID na. Gipictura na. Ang 4.2 kana mo na iyang ID tawa butang ug lingin dong kana iyang ID dong butang lingin para makita alang sa mga sukit tig paminaw mo ni ang slot machine daog 4.2 million nya na iyang ID say ko imong ID kay aron ma-claim na tanan na hatag iyang ID na gipictura ni mga sukit tig paminaw na okay na lingkod sa dito ayay paabot sa premyo. relax gamay daghan na induol niya ni store nga ato na wala kayo, nindot na kayo nga paminaw ba? Ya, simpre katong uban sa dito kay tagaan gud ginagmay nga mabalatuhan. Ayang uyuan po dali nag-adto mga sukit tig paminaw, no? Unsa man ni 20 pesos ang bet. Sige. Ato ning pangutan-on may gala kay ako di makay ko. Actually kining slot machine to be very honest with you, ako di man ko sugarol. Pero sa una sa buhi patos Bong Soriano. Hindi katos Bong Soriano ba katong kuan priya tandog ni Bong. Ida ko niya ning kasino kausa, pag kuha ko slot machine tudaghan na daog na ko ni sir. Nakadaog ko. Pero taon sa niya naman pag ko kapildi na ko iya hurot magka ako aning kalakiha. Ani undang ko oy. Kadto nakinumdum gyud ko mga higala, pori tandog atong Bong Soriano gidam ko bag-o kong reporter adto. Nya do na may mga higalay kon ba napoy napatabang na ato panahon na nga may tungos kasino sa gihapon. Among gitabangan. Pag-abot nito gipasuway kog duwa na. Nakasuway kog duwa ining slot machine gyud kausara gyud sa kong kinabuhi. Nakaduwa ko kay gitagaan ko tog kanana ang mao ni say kuno para makasuway lang gyud kag duwa. Duwa ko na.
Daog bitaw ko ni store. Daghan ko daog lang tagak nang kuan na. Oh. Pagtutaod bon mo lagi patilaw lago daog. Tutaod ni anam ka wag tang akong daog. Una-una na ko to ni gamay nang gamay. Anto na kuan una-una na ko iyay. Nagbabilan ko gamay gyud kam palit. Bilin ko na yung gamay buwahan makapalit kog Levi's. Undang ko pag undang ako kapalit yung ko kasunis usa ka bo. Apoy uban na may galangan mo padagon ka murag na say kanang surti bitaw labi pag first timer ka nga kon magsultihon ka. Ang uban na mo undang na yan mo di nang balik. Wala kining kasino tinuod kuan ko. Sige kog adto nakakuan mi anas kasino, ka adto ko anak kay tong utiking tos KBP baday ba. Naman to yung area dito nga adto mi mag-utiking. Igo ra mi mo labay. Pero ako nakaduwa kog kausag yun anak. Pag adto na kog Las Vegas, dito sa akong hotel ng gisak-an gitintal kog duwa ning kasino. Kay tanan hotel dito sa Las Vegas mga higala tanan hotel, ha? Ug wa ko masayo pa tanang hotel sa Las Vegas dunay kasino. Parihara nig Macau ba? Kanang Macau mo manay Las Vegas in Asia. Tanan hotel sa Macau nay kasino. Pero wala dili kay manintal ning Macau. Dito sa Las Vegas gikuanan gyud ko nga duwa ka ug na kay $200, duwa ka ng kasino dinhi kay tanan hotel na may kasino na silongan ni kasino. Ug mapilde ka 200, wala ra ni problema kay ilisan ra ka. Pero mudaog ka imo na. Ana, mura kag mainganyo gyud ka. Nya kita di man ta sugaro lagi wa lang ko mo painganyo. Pero nay uban na suway lang gyud na. Nay uban na ganahan na gyud ba? Nga duwa. Naman sa giuban nga mga sultion, mga sukit tigpaminaw. Nakini karong atong complainant, nagsige na ni Oga, balik-balik anang kasino, are sa Fuente, are sa Lahog, sa may Casino Filipinos Lahog Waterfront, dito po mga higala sa kananaang Mactan, na balik-balik na siya dito. Og mapilde, wa mabahan, okay ra di ay. Nakadaog ko ginagmay, okay ra, karon dako man ning daog, 4.2 million man, ha? Neo, mo ni ang letter, nga ingon nga, kini yang letter man na makoy kopya ni. Giingnan sa siyang letter mahigala nga the second paragraph, being the branch manager of Casino Filipino Cebu, I am duty bound to uphold your existing restriction from entering, staying and playing, and therefore not entitled to claim the jackpot prize. Sa binisaya pa ni mahigala, isip ko no, manager sa Casino Filipino sa Cebu, ako mo uphold sa imong restriction sa pagsud ini casino o pagduwa sa casino, o therefore dili nimo madawat ang imong jackpot prize. Ngano man nga di naman madawat unya mapili okay, unya og dili jackpot prize madawat. Uy kadako mga higalang dakong bangkong ini. Agantag pagtaga to mahinabi ron so si Bianan mahigalan ni atong complainant para maklaro ta sa ni mga sukin tigpaminaw padaos mikropono. Kana da. Sige. Kisa to ngalan nga nimo? Roland Bilbar. Roland, may buntag nimo Roland. May buntag, may buntag attorney. Oo, okay, sige. Sulti ekonomi ba na unsang itabuan nga kanana ang nakaduwa kas kasino, pero sige na ka dito kasino nakadaog na pud katong pagka January. Yes, attorney. Prior before New Year, nakadaog na ko. Pila may daog nimo to? Mga 40 plus attorney. 40,000. Oo, plus. Okay na nadawat na nimo. Nadawat gihatag nila. 40,000 naman. 4 million na gadi na madawat. Wala na attorney. Pero pildi po ka, okay lang po. Okay ra nila. No, sabay pa maagi ning pagduwa sa slot machine. Kana na ang mo kuan ka dito, sa man kalaki ni. Ang pagya na attorney. Kaduwa ko kausaha pero kalimot na magugod. Ang pagya na attorney, mulingkod ka, then mo insert ka og bill. Sa machine. Then start ka nang mo pindot-pindot adto. Pindot-pindot duwa. Mo pili ka og pila imong bet. 20, 50, 100. Atong imo pila may pusta nimo? Katong ako attorney, 20 pesos lang attorney. 20 pesos na? Makita man na diha sa picture. So ang imong kuan na to nga kanang lingaw-lingaw na gito imo gyud. Lingaw-lingaw. Kining musod kag kuan attorney casino. Kita tanan pamasin naman nato. Nga basin pag masyertuan ba? Pares ra pud na kung kaning ordinaryong tao mutaya og loto. Bitaw. Labi nagdako na ang jackpot ba? Bitaw. Kato ako attorney, pamasin kay dispiras ko to sa sinulog attorney. January 18 sa gabi So, ang ako lang nga pagkaugma to sinulog, nalang ko'y pambawon ba? Pagkaugma kay pared lagi to. Suroy-suroy ba? So, ako dam ha, nga, so 20-20 ang imong bet 20 pesos 1,000 na kung unang gi-insert ato insert but kato imo tong katong 1,000 dili to kay kausara kadaghan to nga duwaon kay 20-20 lang imong pusta 20 pesos na akong i-bet. Okay so
ning suod ko attorney past 6 o'clock. Okay. Oh. So, mga 6:40 ning nag-free games pa man na una. Sa man ang free games? Oh, kanang bonus ba attorney? Bonus. Oh. So kanang bonus, pila man kabuk ng kanang bonus mudaog ka, daog ko imo na. Oh, nai certain amount nga mugawa sa machine. Oh. So, wadam ha attorney. So natong sa January 18 man ang imong daog. But atong klarohon nga nakadaog pug ka itong unsa man to katong kadaog kag 40,000. Unsa man to pitsa? Before New Year attorney. Before New Year. Oh, di lang ko mosulti attorney sa eksaktong date. Ibasin ang CCTV. Sige. Basin nilang kuano na diha. Okay, sige, mag-question mas laan kay kasi kumpleto og CCTV ni casino. Kumpleto og CCTV ni. Okay, so nakadaog ka to 40,000. 40,000 plus. 40,000 before plus. New Year. Okay. So pag daog ka na, unsa may pamagi, nigdaog ka na, makuha nimo dayon daog sa may talaki. Og mudaog ka attorney, na butcher ana, mugawas Butcher. sa machine kung imo nang pinduton ang cash. Okay. Cash in. Oh. Cash. So mugawas na ang butcher, na dito ang amount. So imo tong palisdan sa cashier. Okay, so magtawag 40,000 ka pin. Magkuha na butcher balis dali mo sa cashier. Tagaan ka 40,000. Tagaan ko okay. 40,000. Klaro man na may CCTV gid na. So ihap lang kwarta na 1,000, 2,000 na. Ihap dayon sa cashier. Gihatag sa ako ha. Pagkadawat nako, gawas dayon ko. Daog naman ta. Daog naman ko. Ulit ta kay aron niya ko na. Okay, way problema. Kadto nakadaog ka 40,000, nakadaog pa kag dugang? Sunod na po na to. Pila ginagmay ato ni pila man. Usa ka libo ka pen. Daog sa kalibo, okay ra hatag pod. Hatag gihapon. Kining 4.2 million. Pag daog nimo ani nay butcher na. Imong ikupukan butcher, kuha nimo butcher. Pagkadaog na ko attorney, giduol ko og slot machine kanang in charge. Nga ingo nga, sir, pwede bag mangayog ID kay ato nang i-process ang imong winnings. I-process kini. Nindot tani kay process na ha. Atong tak na alas 9:29 na sa manuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Atong balikan mahigala kay kalisod basada ng kalakiha, unfair sad mga kaigsunan nga wadto kas kasino mapildi ka okay ra. Mudaog ka ginagmay okay ra. Daog nimo dako nga naka-jackpot na gyud ka 4.2 million. 4.2 kapin. Giingnan sa dili mo madawat kay baan ka. Uy. Nabay dokumento mo nga duly received by our complainant Roland Bilbar. Pag matuod nga na-receive niya na nga baan siya. Kaya ang problema diha pa man sa kibaw nga siya bang anong baan man ko. Limang ka na mahigala asa man due process ang kalakiha ron nga mao pay pagkibaw niyang baan siya ng panahon nga nakadaog na siya. O lisura ng kalakiha day. Nya lisod man kay mo duwa ka dito nya. Butak pwede ka butang-butangan na ka nga di man makuha nimo kay baan man day ka. Dapat doon na mo i-dokumento din ha nga pakita ninyo nga daw duly received ni wa man kay bawo sa mahigala nga baan siya ko no ano panahon nga no baan man ko tawag ipangayon mo ganyan ang ID ato balikan sa mga higala so kadtong pagdaog na nimo unsa man to mga alas 6:40 na to nga pagsud mo nag pag bet nimo 20 pesos ni daog ang jackpot ning sud ko attorney past 6 o'clock. Okay, pero ang actual nga pagkakuha nako sa jackpot 6:40 namon koy picture na attorney. Sa actual nga kuan na ako magikuha ang picture attorney. Okay. Giingnan man sad ko sa katong mga manuwaay sa dito sa sulod nga kuhay nagpicture sir kay aron na kay ebidensya. O sige akong gikuhaan. Naman sa cellphone ako. In fact acknowledge man nila ang daog ka pero di lang kuno nimo claim ang imong daog. Acknowledge man nila. Wa nila gidinay attorney nga wa ko kadaog. Ang ila lang denial dili na ko maklaim kay na kuno ko'y problema. So ang akong argumento nganong karon pa man mo moingon nga na ko'y problema nga sige naman kog suod dire. Nya unsa man sila nga nganong karon mo kahibaw anang kuno magkoy nadawat gani nga ban? Wa magay. Wa may papel nga na-receive nimo nga ban ka. Wala ko tagay hard copy. In fact ito mga security guards ito dool po nimo kapil nga bising natay mga balaton na napita. Ingon gid sila nga Boseng, ay may kalimti ha. Ang ako pong reaksyon kay ang ato kong pagtuo nga it's better to give than to receive. Mas maayo man ang manghatag ta kaysa kitay tagaan. So katong ang ako sad nga may napod pahalipay kay pista senior lagi pagkaugma sinulong. Bitaw. Yan kasi hangin ta ng kalakiha. Pila man bana nimo pila ka tawo to ni duol nimo sa slot machine pagdaog nimo. Daghan attorney. Tapukan ka. Tapukan ko. Ito daogan nimo. Tapok sa tapok. Tapok.
Mga pila ka tawo ka paminaw abot na po? Sobra attorney. Sobra ka. Oo. Tapukan ka dito nga kawantay sila daipon nga daog. Mukha na sa slot machine. Nakagubot naman attorney. Nakakita man sila nga ning bagsak ang 4.2 grand jackpot. Usa na bagsak na sa kwan? Sa machine attorney. Sa machine? Mubagsak ng amount dito. Magsige nag-ihap attorney. Counting mo na siya. Hangtod. Kato ko ng video dong. Kato ko dong. Kato picture ko dong sa slot machine no. Slot machine dong be. Kana. Mo na siya. So diha ni tagat na ang kwan. Mo na attorney. Mo na. Kanang featured completed attorney. Buti pasabot. Humana na siya ihap. So man na 4,252,254. So ano imong ID? Asa to ko sa ka-picture dong, na ID dong. Na ID niya dong. Kana. Sige, ambil na imong ID kay mag-process na ta. Mo igina na ka. Gingna na ko attorney nga. Sir, pwede bag mangay kog ID kay ato na i-process. Di ako po na attorney, kuot dayon sa akong ID. Hatag dito. ID sa man ang ID sa SS nimong ID? SS na attorney. Haman be, na mo ID na gidana mo. Mo nang ID ha imong gihatag. Attorney be. So na, sulipayan nimo no. So mo na ID ha. Unya paghuman kana na ang pabot sa kagamay kay ingon nga pabut-pabuta kay process na. Gipasod na ko sa opisina attorney. Okay, sige. So kining tanan nga imong gisulti nga, diha ka gipasod ka sa opisina naa sa CCTV gani. Attorney. Di na malimod. Di na malimod. Okay. So Casino Filipino ha, timan-in ninyo ang inyong CCTV, way limbungan. Ikuha ninyo CCTV, i-preserve ninyo diha. So ipasod ka sa opisina, klaro ka sa CCTV, so dakan sa opisina. Dito na ko attorney. Lingkod ka. Gitagaan ang form. Okay. Nag-fill up na ko. Kay process na lagi. Gani nangutana ko nga kanang unsa man na ma'am, kana bang tibuok pwede mag-i-check lang. Kanang bungkeg. Ikas lang. Ningingon na katong slot operations officer, kini si Lorna Bihan nga. Sir, cash ba na tanan? Cash tanan. Di ako pod mamailang palis ko nga, sige ma'am, kung mao ni inyong kuan, di sunod lang ko. Basta importante nga, makuha ito rin daog. Basta ihatag. Di na ko ma-imagine mo kaya sanag sa mong naong itong panahon ng telipaya, gini mo kayo? Apel telipaya na ako ito Kana ba nga, bisa pagdili mo, kana natural, bita kayo, kangisig yung kanistor ba? Bisa pag imong tako mo ng babablo, gawas yung ngipon sa ngisi ba? Ako yung isumpay ito ha? Sige, sa diha na nga, i-process na unta, ning-ingon ning Lorna Bihan. Lorna Bihan? Kining slot operator. Slot operations officer sa Mactan. Okay. Casino. Pero nga naman, dito siya na-assign itong panahon na. Sa Lahog. Siya naka-duty dito, attorney. Siya naka-duty. Lorna Bihan. Katong permiro nga in charge sa slot machine nga miduol ni mo. Kaila ka to? Sorry, attorney, wa na ko makuha. Okay, pero makailag hapon ko kuan. Sa now, iniwi naman sa CCTV, daghan CCTV casino So ang CCTV ana attorney, sud gawas, kabilaan, kilid-kilid, basta sa sud pa. Okay, so pag duol to niya sir, daog ka, ato ni process niya na. Pero ni duol ni si Lorna dito na ka sa likoranan, likod na ka fill up na kag form. Sa opisina na attorney, sa iya na ng opisina. Sa opisina. Kinsa man tong opisina kang Lorna Bihan. O sa may ranggo ining Lorna Bihan? Slot Operations Officer 2. Okay, Casino Filipino Cebu Waterfront. Dito. Sa Mactan. Sa Mactan but Waterfront dili sa Lahog siya naka-assign at the time. Hindi attorney. Kini si Lorna Bihan, na-assign ni siya sa Mactan. Waterfront Hotel and Casino. Okay. Unya nganon dili man siya sa kuan, nga dili man ka nagpusta sa may Lahog. Dili attorney, dito ko sa Mactan. Sa Mactan ka napusta adto panahon na? Okay, sige. Kining si Dina Dismus attorney, mo ni acting branch manager sa Casino Filipino nga ang iyang opisina Dias Lahog. Okay, to klaro na. So ikaw ni duwa ka casino dito sa Mactan, pwede ka mo duwa po sa may Fuente. Diya po sa Lahog. Okay, so kay mao man ni mga kasinohan nga kwan. At that time dito ka sa Mactan ni duwa. Yes, attorney. So gipasod ka sa opisina ni Lorna Bihan. Okay, nya dito mo sa sod, na-fill up na kag form. Unya taon sa may hitabo. Mao lagi to attorney nga sa i-process na giduol ko niya. Nga giingnan ko niya nga, sir, dili na mo mahatag ang imong premyo. Kung nga naman, ma'am, naman kay problema. Di, nahibuong ko, attorney ko, unsa may problema, ma'am? Ban man di ay ka? Ko, ha? Nga naman, unsa mang pagkabuta nga, ma'am, nga ban ko, nga sige naman kong so, dire. Yan sama siya? Siya nga, di, basta na ka, ban ka.
Di na, ako nahibong ko, attorney, kay... First time ka nang bahan ka na. Official eh. Wa man kay nadawat nga hard copy nga bahan ka. Yes, attorney, wa ko taga eh. Nya sige na po kag balik-balik og suod. Wa naman nga nato ganing kon mo kadaog nga niko nya nganong bahan man karon nga dako na kong daog. Mao lagi attorney ako singgingnan argumento ko niya nga ma'am, sige na magkugso dire as a matter of fact before New Year nakadaog ko din 40,000 plus. Gitagaan man ko ninyo. Nya ako kahibaw man ko sa security protocol din rules and regulations. Ning sunod man ko. Pag sunod na ko dire, wa man ko pugni. Wa ko sulti nga sir, dili ka pwede makasod kay na kay problema. Gipasod man ko. Sa dito na po ko sud attorney, wa po ko sitaha. Wa pod. Sa mga security personnel kay na man mga IS. May tatog klaro na lang gyud sitan lang kada ano di ka mapildi pod unta. Mao ni sakto attorney unta. Klaro ba nga ba na ka di ka mapildi. Di man sud man ka nga mapildi ka okay way ban. Pildi man ka. Og daog ka ginagmay okay ra. Karon 4.2 million daog ba ban man ka. Dili maayo na maohong istorya ha. Gid attorney. Di man na ma-establish ng winnings attorney. Kung wa ko nila pasudla. So, na-establish na ang winnings na ko nga grand jackpot nga 4.2, diha pa sila nang ingon nga, uy, naman di kay problema, sir. So, ako, nakurat ko. Ko nga, unsa kong pagkabutanga nga. Sige na kong suod dire. Hasta tong uban attorney nga, kinilaging nagkuhat po din taon nga mapiskan. Mapiskan po, apil po sila kakuan? Nahibong sila, uy, naunsan ko din taon. Nga sige naman kagsuod dire. Di, giingnan gid ko. Binuang mo ng ilang kalaki ha. Sa sige kag sodere nga sige kag kapilde, okay ra. Dili ka ban. Wa kay problema. Sa karon nga nakuha nimo ang grand jackpot nga 4.2 million. Bana. Na kay problema. So dili kayo patas ang ilang pamaagi. So sa may nagtabo na karon nireklamo makakasa 888 ni gipadan-an kag glitter nila mo to nga di gyud man kuan kuno nimo ang presyo, premyo. Actually attorney, itawag ko sa 888 Citizens Complaint Hotline. Kay mo manay kuan sa gobyerno. Kay kining pagkor under man ni sa gobyerno. So par attorney, ning tawag ko since January 21 ha, sobra na po ka ticket reference number. Hangtod karon pabalik-balik lang gyapon ang ilang tubag nga ban ka. Okay. Unya, so kinsa may tawgan, luro na tawgan ron? Kinsa may tawgan ron? Ang maayo siguro attorney kay kini si Dina Dismos. Mo ni siya sa may langgoan ni Dina Dismos. Mo na siya acting branch manager. Okay. Mo ni siya sigig tubag sa akong complaint sa 888. Okay. Sa Dina Dismos. Mo ni siya tigtubag sa akong complaint. Pero ang kanag yung maistorya na ko attorney. Kini si Ingrid Victoria Espirito. Okay, natay mga numbers ani. Nakuha na mga numbers ani nila. Be, atong tawgan ni mga kagalaan ha. Kinis Ingrid na lang attorney. Kay mo man kanunay nako. O sa may langgoan niya, kining Ingrid. Ingrid Victoria Espirito. Yes, attorney. Okay. Mo ni siya Senior Branch Admin Manager, Marketing. Sa Casino Filipino. Des Lahog ni sa Waterfront Lahog. Yes, attorney. Kini si Dina Dismos. Acting Branch Manager. Casino Filipino Cebu. Yes, attorney. Okay. Na istorya na po nimo personal na sila wa pa. Ang ako yung istorya personally attorney, kini si Ingrid Espirito. Ingrid, og si Lorna nag-istorya kita mo personal. Kini si Dina wa pa mo magkita personal. Wala pa attorney kay base sa istorya ni Ma'am Ingrid, gisugo kuno siya ni Dina Dismos sa pag-relay sa tubag sa akong complaint. So kung naay tubag si Ma'am Dina sa 888 email, ipa-forward ni si Ma'am Ingrid ang mo forward sa iyang tubag. Okay. Sige. Tagaig number sa kanaday. Picture lang day. Kaya itong tawgon ng ilang mga kwan sa kasino. Kana, picture lang palihog. Nya dayon na ibalik na din mga dokumento. Diyan naman yung mga kagalaan ha. Tawa, may tubag naman yung kasino. Onya, atong balikan og kwan yun. Maklaro na to ni mga sukiti mo na gamay lang kay hake. Atong tawgon doon ang ilang manager. Ay, disob sa kaya mga tao na minaw to karon oy. Way taong tarong nga kwan oy. Ug ban magana ni siya, siya madawat nga order nga ban ka, duly receive niya, na ban ka. Unya di sa pasudlon sa kasino kay aron nga patas ba, ma-fair ba? Nga dili siya makadaog di po siya mapildi. Isura ni mga higalang. Dala. Isu ba kay naka-unfair sa kayo mapildi ta nyawan og mudaog tadi ka padag-on. Dako na kay nga kuan na hitabo
Okay, so atong gitawagan ron mga kaigalan, gamay lang kay Jaris Inday. Kisigihan na to dial ron ang kasino mga sukit ti paminaw. Dayken, kumusta man na? Ano tayo na contact na day? Inday Ken. Okay, gamay lang kay mga higala ha kay ato ning gikuan ron. Mura man og do na say na istorya ganina ha. Gamay lang kay mga sukit ti paminaw. Ato balikan atong complainant may gala nga si Roland Vilbar kay lisod ba sa kay mahigala. Medyo di pud maayong paminawon oy nga. Puslan man ko. Lima ka na ngayo sa haman nga akong kuan nga ban makako. Siya pa gipa-request. Nga nagkinala pa ba tag-request? Naghimo ka sa request nga taga-ikos kopya nga banday ko. Uy! Kuyawa ng istoryahag mauhon. Ha? Naghimo sa formal letter taga-ikos sa kuan kana na ang mga ikokopya nga na banday ko. Wala na ingon nga na, ban ka. Di ay kuan nga ban ka. Butang ka to sa security guard dito mga higala nga nakipicture na nga dili ka pasudlon. Para klaro ba? O di ka kasod klaro nga di ka mapilde. Manay klaro, aron nga di isag ka mapilde. Di ka kadaog, di mo ka mapilde. Ang kuyawan na nga, okay ra kag mapilde, mahulot imong kwarta di okay ra, pero mudaog ka dili, bahan ka. Medyo dili, maayo na istoryahan, maipit mo anang kalakiha ay. O sa sinultian pa na ni Sir, oy. Ato na ang gagi katawa may galasanta atong ikontak ha. Gamay lang kay na murag na may na istorya sa Inday Ken karon lang. Kini nga portion hatod kanato sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang toxins mo daw sa function sa blood cells. Ang blood cells may matod sa mga nutrients, oxygen ug tubig ngadto sa ubang mga cells sa lawas sa tao. Ang pagkadaot sa function sa blood cells tungod sa mga toxins mo hinungdan sa daghang mga balatian sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pa. Busa rom angko na may panglawas inuman adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala. Kumusta man day kaya na? Murag na istorya gamay lang ha. Kay atong i-contact ni si Dina Dismos, acting branch manager sa Casino Filipino Cebu. Diyan sa Waterfront Lahog. Day number apan medyo atong klarohon sa kay murman og konsa ni. Diyan naman istorya man inday ken. Sige. Sunod si Ingrid Victoria Espirito. Ingrid Victoria Espirito, Senior Branch Admin Manager, Marketing and Enterprise. Okay. Casino Filipino Cebu Lahog Hapon. Unya Lorna B. Han. Slot Operations Officer 2. Yes, Slot Operations Officer 2, Casino Filipino Cebu. Mactan. Mactan siya. Sa Mactan na siya na-assign. Waterfront Hotel and Casino Mactan. Lapu-Lapu City. Okay, sige. So ato nang gitagag pagtagad ron mga kaigsunan para maklaro tani mga higala kining maong panghitabo ha. Ikuan ninyo na, isitol ninyo na kung madag sitol para ni tama problema kay kapoy naman kadto matutog korte. Apan kung medyo magmagahi gyud, pugos kitag atong husgado ani o niya ato pong ma-report dahil sa atong sa kanginan kay unfair masanay inane, no? Lisod sa kaayo mga higala nga inanaon ninyo. Asa man din ang premyo para iya man ang premyo. Ha? Unsa man din na? Ngano man ni nga kuan man? Unsa man magduda man mga tao ni basi wan niyo ihatag premyo kay basi nga ninyo, ha? Oho, ato sa ning klarohon mga sukit ti paminaw be. Sa man din na contact na Inday Ken. Okay, gamay lang kayo mga higala para in fairness po ninyo, amo mo hatag higayon nga makatubag. In fairness sa ninyo para nga maklaro tani mga sukit ti paminaw, ha? Okay, sige, gamay lang kayo mga higala ha. Nanaday? Attorney Rufil. Yes, Attorney Rufil atong i-contact ang manager, acting branch manager sa Casino Filipino dina sa Waterfront Lahog, si Miss Dina Diezmos, no? Pero dili pa man siya available, Attorney Rufil. Ang iyang secretary nga si Ma'am Joanne Cubero mo'y atong nahinabi o niya gikuha lang niya ang atong number kaya pang isulti nga to ni Miss Dina kung unsay atong katuyoan. Although ako na to siyang gipaybaw kung unsay tuyo na to sa pagtawag niya o niya mo feedback to siya karong taud-taod, no? Atag na lang ako akong number, Attorney Rufil, para mas dali niya nga makontak por si kaso kung mo sugot si Miss Dina Diezmos nga mahinabi po nato siya on air para makuha po nato yung habig labot ni ining problema ni Sir Roland Vilbar. Si Ingrid, si Ingrid Victoria Espirito, unsa may natabo? Si Ingrid at Victoria Espirito, Attorney Rufil, mo giuna nako nga gi-contact pero iyang gi-refer ta ngadto sa ilang acting branch manager. So at least na-contact
nimo si Ingrid. Nga kontak nato, unya siya mo ay nagtultol nato nga kontakon adtong landline nila nga numero dinha sa ilang opisina ni Miss Dina Diezmos. So magpaabot lang kuno tagkadali. Kaya basta ako to siyang gingnan nga mahuman ang programa ni Attorney Phil mga alas 10 or alas 10 pasado na apay ko apip taas-taas nga panahon pay bawon ta niya kung magpa-interview ba siya on air nato karon dayon. Bisaya ra man katong iyang sekretary, Joan Cubero. Joan Cubero mga Bisaya ra man sila Attorney Phil at si Miss Ingrid Espirito. Mabati na kabati sa DYHP nga naglanog-lanog ta karon. Tinuod gyud Attorney kay siguro ti paminawan pa ni nato. Dayan Dina Diezmos. Dina Diezmos mo na ilang acting branch manager. Si Ingrid Victoria Espirito mo to ilang branch admin manager marketing department nila. Sige. Say ato pabuton day. Inakuha anytime kung nana. Okay. Feedback day ko Attorney Phil kung mo contact na to si Ma'am Joan Cubero nato. Okay, sige. Salamat Inday Otos Inday Ken galing niya mga sukitig paminaw. Ato ani, kuhaan mo na mo pamahayag, Ma'am Dina Diezmos, Ma'am Ingrid Victoria Espirito, Lorna Bihan, kay in fairness ninyo, paminaw na mo inyong side. Kaya mga tao na minaw ron, lain-lain na bagunahon ang tao. Basta magkaingong tao na 4.2 million, basta inyong gibahin na diya, ha? Unfair po sa inyong kabahin. Muna nga, gusto na mo nga, magkuha na mo inyong side. Kaya kinimangod, sa gobyerno man ay kung ina nga inyong iuli sa treasury na nga naaman sa ikon doon. Ha? Basin alibay lang to nila tong kwanday. Isod magkay na nga. Ha? Magduda man mga tao nila. Basin Ma'am Dina Diezmos, Ma'am. Magduda mga tao nga. Basin inyong gibahin na diya, ha? So aron di po kadudahan sa mga tao sulti imig tarong. Explain this kahanginan, paminaw na mo ang inyong explanation. Para maklaro to na nga, sir mo, nahitabua. Kay ban man gani, ngano man sa makadawat? Nganong karon pa man sa kibaw nga ban siya, nga daog na siya. Wasay na dawat nga ban siya. In fact, siya pa imong gipa-request nga mag-request siya. Nag-request ko siya nga taga ko sa naaday ko'y ban din tarong magunay na anak. Og ban siya, ang inyong security higbutang ng picture na ayo pasudla, aron dili pa pildi. Papatas ba? Dili sa makadaog, kay di man po siya mapildi. Kani mapildi siya, unfair sa kayo, ma'am. Tao man ta. Saro naman sa manager ko ka anang casino, di ta kakamao mo. Kamao kita mo analyze, oy, my God. Daghang kwartas pagkor. Isa gani ka ng inyo ganing logo gani. Wa gani na, Jesus, marusip. Manang karuhon ta lang ni ma'am kay aron nga ko na. Muhatag ko ninyo og higayon nga maka-explain mo sa kahanginan. Tagaan ta higayon. No? Kay otherwise ang mga tao magkuan magana. Di ba mi mohunong ani og kuan yun? Di mi matagag explanation ay bahala mga butag korte ani. Kana klaro na nga istorya. Ma'am Dina Diezmos, Ma'am Ingrid Victoria Espirito, Lorna Bihan, mga Bisaya ra ni santanan? Bisaya. Akong nahibawan attorney nga Bisaya, kinis Ingrid og si Lorna, kinis Dina. Si Lorna dito magkasupisina Lorna, Bisaya po ni. Bisaya na attorney, sa Mactan. Naglanog-lanog man yung HP ron. Magkabati na sila. No, ma'am, kanang tagaan ta mo gigayon kay magduda mga tao lain bagunahon ang mga tao nga basig gibahin na ninyo din ha. Kanang premyo. Basig inyo ning gikuan din ha. Klaruhan na kay ang mga bata ninyo mauwa mo sa to sa eskwelahan ron nga maingon nga oy, unsa ba din ang inyong kuanday nga kuan man inyong mama unsa ba? Tagaan mo na ko gigayon, ha? Sige lang, feedback lang dayon day kung naana day. Sige. Si ato sa paputon gamay ha. Paputon sa gamay.